Mga igsuon sa Ebanghelyo karon ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 38 ngadto 42. Nagpasabot ang Ginoo nga ang mga ordinaryo natong gibuhat mahimong atong palawman tungod alang sa Ginoo. Atong hingpiton matud pa dunay balaod sa una nga mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. So alang sa Ginoo dili na kana ang i-apply kay kung ato nang buhaton, mata bayrag mata kita mga buta, ngipon bayrag ngipon kita mga pangag na, no? Ang pasabot sa Ginoo nga we have to go deeper what is ordinary sa atong kinabuhi. Mahimo patang creative sa atong pagkakristohanon. Kung papasaanon kag 1 kilometro, pwedeng pasaanon nimo 2 kilometro. Going the extra mile or duk in altum. So mao ni ang mga gipadayag sa Ginoo sa iyang mga pagtulunan. Nining kinabuhi usahay madiskurahita ug moingon nakita nga mao ra gyud ni wala koy laing mahimo. Pero sa grasya sa Ginoo nasayod man ta mga igsuon nga more than enough ang ihatag sa Ginoo kapasidad nato sa atong mga talento, sa mga grasya sa atong kinabuhi. May mo sigurong doon na tayo buhaton nga productive ta. Matag adlaw malandong ta unsa makay mas nindot nga buhaton akong bag-o nga mas makapalambo sa akong kinabuhi, makatabang sa akong isikataw ug makapahimuot sa Ginoo. Mga dili ta magpuyo niya ng routinary nga kinabuhi. Wala nga ang Ginoo nagdasig nato nga every day is a new day, every day is a new challenge. So kung imong matag adlaw sira kag panilhig, mituo ka nga mao na imong buhat panilhig, basig po di ay pod nga magtanom na pug ka, no? Manilhig, magtanom. So makapalambo ka murag na kay additional ba nga effort aron mas mulambo ang imong kinabuhi o mas makahuluganon ang atong kinabuhi, no? Kami usab isipare dapat dili sad mi mohunong sa routinary, sacramental priesthood. We can do more in the grace of God. So sa atong panahon karon maigsoon nga grabe na murag naglibog na ta, atong kalibutan nagkagubot, atong nasod nagkagubot sa atong mga prinsipyo. Ang pangutana maubag na ang imong prinsipyo kapahimuot sa Ginoo. So basig makabuhat patag mas nindot, going the extra mile, go deeper sa atong inadlaw-adlaw nga buluhaton nga mas makahuluganon. So, usahay mo ingon ta nga, mao na ni, tigulang nako, di nako ka maos ubang mga butang, gani, di nako ka memorize. Pero nganong usahay, nagkatigulang na, master pa maghihapon mo libak sa ato, sa isig katao. No? Dili man makalimot sa ilang mga gidumtan. Dili man makalimot sa ilang mga kasuko sa ilang isig katao. So, dili tinuod nga, dili na ta ka memorize. Dili tinud nga di na ta kahinumdum, ahimo makahinumdum ta. Kuna alang sa Ginoo. So hinatno ta maigsoon nga makadasig nato ang challenge sa Ginoo. Going the extra mile, duk in altum to go deeper for more productive life every day. God bless.